Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 9 sa bulan sa Abril tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 3, Versikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemo, "Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamong pag-usab. Ang hangin muhurus bisan asa kini buot mong padulong, madungog mo ang paghurus ni ini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab ni ini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo ni ini?" Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, "Wala ka ba mahibalo ni ini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti na mo ang among nahibaluan og nagmatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kun dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, may tungod sa mga butang ni ining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo, kun sultihan ko ikaw, may tungod sa mga butang sa langit og wala pay nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nananaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukod. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og ginabuhing walay katapusan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.